Ang pag-post isip content creator, labi na kung bago ka pa, mura gid na siyang panahon. Usahay nindot kaayong resulta, daghan ang like, ang comment, ug mo share. Mura lag ingon ani sa kabuntagon. Hayag, kalma, malinawon. Pero usahay pod, murag nay bagyo, walay mo react, walay nakakita, walay mo share, hilom. Mura lang kag dili makita nila. Pero ang importante kaayo no, nga dili ka moundang. Kay bisan pa man sa panahon, ang pagpadayon ra gyud ang makapadaog nimo. Padayon lang sa pag-post, pag-share sa imong istorya, o pagtuo sa imong kaugalingon kay sa katapusan, ang kalampusan mo abot ra gyud na. Kay ang content creation sama ra na sa panahon, usahay maayo, usahay dili.